Basta kay Chinese New Year, wari, holiday. Ninyo. Sabi na, di ay. Ako lang nilagbitan pagkaabusaduhan ng hanggaw. Kining hingalag, Diyos kuro, ngigag, pilido nito, angan, nito, na ginoo, Diyos kuro. Og punaan ni mong G, Diyos kurog. Mao ba? Diyos kurog, sarda. Matanyor, amigo ko man tinoon lang. Ako nang picture patang abusaduhan ng hanggaw. Gasalig kay ang ang sakyanan nga iyang gidrivean, red plate, dihas Capitol Compound. O niya, naglingkod sa sakyanan, sirado ang bintana. O niya, sa samang higayon, ang nagpa-aircon sa dito samtang naghuwat sa iyang department head. Mati butanan nito, hana, bilib ko. Tarunga, ginimonyor, Mr. Dioscoro Sarda alias Kong. Migo man na ito ni pero napungot ko gapon na rin mga naghanan naman ng tanggong tulikod. Ginumulpak niya na mo agi. Nagpaso ni mo dito padong atong may kantin, atong likod nga exit. Likod mismo sa kuan. Sa kanang social hall sa Kapitolyo. Nagpaso na ito sa bubaking ka. Kay, gamay man nandaan niya. Di man ka-exit dito. Gawas kay sirado ang gate. So, ang katong mubaking, hindi magsugat na katong na ay padong pong mubaking. Ay susa, ang kabutaan double parking man niya. Magmahin pating abusaduhan ng hanag Diyos kurog sarda. Migo ko niya. Pero nyor, kani trabaho lang way personal pero napungot ko ni mo gapon wa kay buot. Usado gali kag nasod sa compound kay kasalig kasi mong department head. Ugma, kay holiday maron karon adtuon ta nako tong iyang agawon. Ako rin sumbong kay daghan na kayong reklamo kani adto ra wa ko magmayan kay migo na to kay sige na nga. Yan na reklamo sa dahil na daghan ni reklamo amot kanong na renew sa niya. Unya wa ra gyud ko susgapon ako na maginutunglan. Nalo. Kanang alas 5 pasado sa tinuod lang. Paspasan kana bang mao bitan mo traffic yung maayo kay tungod ang mga tao na nagdali kay gikas pa ni Odto manihapon. Tingluto ng orasa, babag man itong... Naloko na. Diyos kurog, ha? Osman yan yun, kaugma, ato ang ginako, imong promise din ako, anak ko, naging ko ikuha mo, basta kay premiuhan, kiti ka ugma, angay yung kang... Pero sa kutob ng kontrata na mo pinirmahan, 6 months naman mo, kamo mga kasual, anong driver ni sa una ni Governor John Davide? Tarong ka ito iyang amo, karon ang kanang iyang amo, ugma na ko i-mention. Sa Huwebes na kay ato po na kong ang amo buutan sa kayo mo maura po og kinaiya ni Governor John Davide. Pero kini siya abusado kayo. Matay gigan ito hana. Ingna mo makaagi ra man kanaon kung ikaw hanggaw kan dako. Kita ka nagliso na diri. Sus pagka. Diyos kuro sa dangan ani. Pag butaan ito hana tarong ba? Naloko na. Tarong kay utok para sa mga hanggaw. Ilang nyo, ha? Masig, maluoy pa ko nimo ako ngayon nga ilan nagtangtanga pero ilisin katong kagang-kagang multika pa drive kanang naimarka ang yapong provincial government. Ba? Itag ingin ani mga drivera, ay daghan sila diha. Kani batong tungod man ko ni political accommodation man ko ni. Pero ang tinuod lang ani kaning angay mong seminaron anang road courtesy ba? So, diskursos ganun nasod sa compound sa mo tagakato mo sa highway. Naloko. Kay red plate o niya ang inyong gidrivean dakong opisyal sa Kapitolyo. Kani siya mura na ba siya dagang kang nakaalang na unsa ni ranggo na niya. Kay mura ba siya kada bang koglawas siya murag purma-purma ay sus Ginoo ko. Mao ba? Yor ako niyor bisag amigo ta tinuod lang. Amigo ikailar ay sa tinuod lang. Wa man gini wa gyud kay hinungdan sukad pa sa una dito pa na yung Ma'am Agnes. Pero sa tinuod lang, trabaho na ni. Why personalan? Kaya ako kani pagbuyag ni mo, hinanggaw na imong gihimo. Daghan na kay reklamo ni mo, ha? Bisag si Bunjing gabi, ni mo, daghan na reklamo na niya. Pero ako, daghan na sad. Pero wa ko magginano na kay migot, ha? Kunya, wala po ko magtagad kay, that was, katniagi naman. Sa hapon ako magyurino, na timing nga ni mo niyor. Ang ana niya, ang angga niya Kong, ang iyang tinungan Diyos kurog sarda. Kaduhan niya bag yung tawag ram ni hilason siya. Naloko na. Feeling ko ang kaya baka nang taas kasi ang tanaw nga tanang mga driver tingnan niya, murag siya kinahilasan. Ba?
Sige lang. Og makita na to ni kay og magkita ta ayaw lang kagool kay apilon ako ginabalik ko ni mongan. Alas 8:04 na og tiwasatan niya kaon niya sunod adlaw ha. Ako na. Kamon duha kay kaning ulo kani si kuan si Diyos kurog kuan man eh. Ang tao ganing Davide. Talong kay to yang amo sa until now ha. Tarong yung kayo. Kani siya abusado. Hasta na yung department head karon, kuhan ka na ang tarong kayo sana. Sa tanang, sa tibuok pamilya na lang, daghang nakadaig, even ako, nakadaig ko sa, hindi magin may, nakailar ko niya, siya, tingali po kayo, ilan ako kayo. Pero, tarong, ha? Pero, kanihin lang Diyos kurog, murag, pakurugon po miniyang apil, sila sa oray ka. Mani, ang igamit ni mong kurodo, okay rin ito. Nag-parking lang ni mong tarong, abisang nag-andar, yawa ka niya sod, hadlo kag mainitan nga, kanang alas 5 din naman kay tantong init, sige gipaandar. Gasalig ka din sa mo galo, mo palit og krudo anang yan sakyanan. Gobyerno, wa mo huna nga kami, anak, kami. Nagbuhis pa may, sus, pina. Mura man kag... Sado ning kwanggol. Diti kalungan ha. Dada pa ilang yung busado ay. Balik ka na ko. Bata ning wakwak. Katong lag Jimbo Burgonia ba? Attorney, may buntag, board member ni Namos Tercero Distrito. Sagwa ko mo butar, pero sakop gid mi niya, constituente mi niya. Karon. O ba? Nako na donggan, nga, bantay lang kinasuka. Nyor, kadang magsigig yung bantay, muna style sa imong ugangan sa una, namatay naman tong, manawag pa mga itos bantay radio, nga, tulo nang kakaadlaw mabuhi. Hilasa ato, tanawa di siya na una. Siya na una. Akong auhag ninyo, kanang imong bayaw, si Mayor Ig Modeno, Nyor, kanang imong bayaw, tambagay nga, isurrender ta to imong inahan, oy. Kip na ato'y pending warrant of arrest. Di naman tingali mausap. I don't know, kung say, di na ko sigurado, og nadagpan pa sa hilom, di na po tingali malubag tong kaso niya dito, katong desisyon sa Korte Suprema, nga gipalot siya sa warrant of arrest ng digang bayan. Unya, akong auhag ninyo ha, dili ni tambag ni auhag. Attorney Jimbo Burgonia na maligyag kandidatura, tinuon lang imong gibaligya imong kandidatura. Di madugay, posible nga ang isunod nimong ibaligya ang gobernadora. Ano akong klarohon nimo nyor ha, basig mabaligya na sa kagdi mo ha. Kanamang kandidatura sa uban. Kay kung ako lang balikon ha, katong kampanya o pa ni siya isalikway sa grupo sa One Sibot, usa tingalin is mudaot pud bayong sige kanang ni kuan wa man ni tao moro basig didaot pud ni siya anang gobernador ang naglingkod karon nga matud patsamba. O ba? Murag yun na ba? Kay giwaklin sa One Sibot ani dango basta timingan pagkadango pa kay nakadaog man. Ang karon siya kuno little governor dito sa Tercero Distrito to sa mga pero di giti ka undangan. Ako na. Sus pagka mo ni abogado nga. Kadaghan ko kami kong abogado. Kani murag parpariha di ba kani siya parente atong nahinomdo mo aning tingoga? Uyawa! Pawa! O ba? Ato ba tong city administrator ni Mike Rama si Kuling? Di ba ka parente no? Matay naguna sa inyong profesyon abogado unta mo? Uyawa! Pawa! Tanawa ron, di na pusasan? Kanang anugon, kanang yung titulo, sus, burak, tanaw sus mga tao, si attorney ni. Haman siya, attorney, bakit itong namaligya? Si Jesus, ginoo ko ni mo. Saan mabaligya? Siya katong yung kandidatura, tinuod ang ibaligya ni mo. Pila man to? Miga, ano niya, believe ko ni Kwan. Believe ko ni, Jimbo Burgonia kay hasta basurahan ibaligya. O ba? Tinuod ning drawing di ba kumuto kay wa man na kay nagtuo kung wa na kaila si karon mayor sa Mandawi si Mayor Jonky Uwano kay wa na kaila ng mayor sa ginsan nga imong bayaw kaniadto. Kay ang distrito ani 6 district naman. Sa panahon siya pa board member, ya kamo may kauban kaniadto. Nagtuo kung
Ikaw na yung drawing, ikaw ginaling kamot maduol. Unya, ang gigotang suspi para si Igig Mordino na Mayor Igig Mordino. Oray gibutang. Nga, susingiga ning aluginsan, way laing baligya, basurahan. Naloko na. May butag sa kong higalan. Uy, ang iyahang boss, antod kaniadto hangtod karon si Mayor Romy Villaseran diha sa Madre Dios. Good morning, Dan. Si Danny El Nido. Morning, Dan, ha? Morning, amping mo na. Mapanay mong amo, tarong limang mayor rin, nabaligyang basurahan. Naloko na. Karon na ba, ang Cebu City Government, doon na ay emergency purchase order para adto ilabay dito ang basura. In the meantime nga, wa pa sila kakitag tarong yun o kanang permanenteng labayanan kay kanang binaliw, daghang ni supak. So, akong tanawan murag Naloko. okay lang kayo tingali, lipay kayo, tiba-tiba Dahil ang termino ng tiba-tiba, paldo. Paldo si Jimbo. Di ba, Nyor? Kagamay na hamol naman na dito sa ano, buhaya man. Pero mga katawan. Murag inani ka sa ingon ni former House Deputy Speaker Bots Pichay sa ingon. Pagkagamay na hamol naman na dito sa ano, buhaya man. Mga buhaya man ang giingon ng mga katawan. Tapos, ano sa di mga buhaya. Mao ba? Oray, klaro ni mo, Jimbo. Ikaw, Diyos kurog, ikaw, utros busaduha, gini mo, Daggan. Purma-purma, mura na siya kuha kayo. Naloko na. Diyos kurog, sardanyor, ay nagyog usman, ha. Parking og tarong, idaplin og tarong, ayaw pagsaling nga, naakadihas, ang imong bossing, ang imong department head, tigas kay dili nga anak kinaiya imong boss. Labaw nagmakaibawas gobernador, di na ganahan ng mga abusado, ni mga ganahan pa picture-picture kani.